Mga sugdakod. Mga igsoon, maayong udto. Ako si Rosita Gungob. Nagpuyo sa Barangay San Antonio, nagsakop ko sa PBCM. Magmantala mi sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga mo'y katumanan sa ikatulong personas. Nagwalig Espiritu Santo. Kay matod pa sa Hebrehanon 6:1, Hebrehanon 6:1, busa magpadayon kita diha sa busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang nga Kristohanon. Tungod kay ang pagka-Kristohanon dili man day katumanan. Niya nami sa ikatulong personas. Si Master mo ikatumanan sa ikatulong personas. Kung nagtuo mo nga si Kristo maoray Diyos, nagkamali mo tungod kay ang unang Korinto 13:9 ug 10 nag-ingon ang mga apostoles, ang atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili pa hingpit. Apan kun moabot ang hingpit, kadtong dili hingpit mawala. Kay ang wali day nga Kristo dili man kahingpitan. Sa Juan 8:50 nag-ingon si Kristo, apan ako wala mangita sa akong kaugalingong himaya. Adunay usa nga nagapangita og nagahukom. Sa ato pa, dili Kristo mo'y maghukom. Kay sumala sa Juan 14:26, si Jesus mitubag og miingon kanila, kung kinsa ang nahagugma kanako, magabantay siya sa akong mga sugo. Ug ang akong amahan mahagugma kaniya, ug ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Sa ato pa, kay giangkon man day nila ang pinuy-anan, kinsa may nagmantala nga, kinsa may nag-implementar nga si Master Dios, si Kristo. Nganong nag-ingon man si Kristo, ang among puloy-anan himuon diha kaniya. Kinsa may naay pinuy-anan dinhi sa yuta, di ba si Master? Ang ikatulong personas mo'y katumanan sa Espiritu Santo. Na?